Franklin! Ay, ka lang. Easy lang. Relax. Kuyawan ka? Mangutahan na ako ni mo. Tubag akong tarong ha. Kung saan yung kakaluyan ako. Grabe ko kaloyal ni mo, Gus. Pinalubot na katuig nga nagsibrisyon ni mo. Manghinaot ko, Franklin, nga tinudan na mong sultin ako. Wala ka mamakat o wala ka mag-try doon ako. Sa ito pinagsamahan, pila katuig. Di gina na ako mahimo, boss. Nga mag-try ko ni mo. Sige na, ayan na. Sige na, sige na. Ayan si Scar, sige na. Nagaw na, sige na. Magalat ko na ka. Salamat, boss. Salamat. Hoy! Boboy! Karen! Boss! Sige na. Anto na mo. Okay, boss. Sige na! Okay, boss. Sige na! Kamu ni bahala! Sige, boss. Asa ang taon ng Titi, eh? Buntag na lang man. Ako rin gapon mauli. Balaka, masataan yung tawhana, eh. Saon ako kontak cellphone, pa dyan makontak. Oh, diin man ka, oy. Nabalaka ba ako ni mo? Ay Bakit da, ka kang pauli? dito ako sa amigo, God. Naabot mo ko diyang anak nga gikas abroad. O, nagibitar ko. Tagay ginagmay. Uhaw ra ko pa imin ako, be. Inom sa tubig pa. Asa desi, Kuya Joshua? Ay, nagbantay ni Inday. Kuya! Joshua! Kuya! Kapis ka pa, kuya. Ano ka pa? Dali na, mga unat ka. Sino? Pa, nabay gama si Inday. Nga at bugas mo, gamay na sila diha. Wala di gatas. At May- takot sa biya. May gigitigaan ko sa kong amigo. Yang anak gikas abroad. May noon. Kini sakto gini mo ikaw ning kwarta ha. Okay, kahit gatas sakto ni mga 10 mil. Sige daw, mahal daw, presa daw. Papa, sudan pa. Pero ikaw, kuya, kuha. Pa, di ba, naman kay amo? Oh, nabitaw. Mabitaw kami kuyuga. Dito mi sa mga amigo. Kung hindi makakontak pa, uy, nabalakaw na sa taana. May signal dito. Kapila pag kakaalaw mo ulit. Kaya nagkabalaka na. Importante, natay kwarta. Kapuno gani. Kung patay kang manuka ka, maliwat ka sa amo. Joshua! Nancy! Nancy!
Nancy! Dong Joshua! Kuya Joshua! Ay, tilang. Ay, lang pang-clean din ay. Bilis pa lang, sir. Ganito po naman. Salamat ka rin, ha? Sir. Dong Joshua! Kuya Joshua! Ari ako sa iyo! Nancy! Magkagaling ako sa opo mo! Hilap ako po eh. Kaya ke belakang lah. Tantim, tengok. Kenapa saya kamu? Saya pasang kesenjak. Oh, Kuya Joshua. Papamalagi ka matog. Nakatuog na mga kanta, Ninong. Nakamata ko kay Dambo ko ni Mama o ni Papa. Niya. Nakakuno ko sa hayag ka ng kayang halugan. Kaya pinyain na ko gisugat. Nagsulog sila, puti kayo nga sinina. Dong Joshua. Katay mong mama at papa. Nagpakiramdam rato nimo. Unya. Wala tayo nangimo na kay dito rin kutob ilang kinabuhi. Abi ko nimo Dong Joshua. Huwag mo hangtod ang klibutana. Ang tanan mo labay ra. Unya, kitang mga tao, mga matay gyud ta. Nya nung, kung mamatay ko, makita mi ni Mama o ni Papa. Kanay mo pangutan na Dong, sa akong edad karon di yugo katubag ana. Kay wa pay tao nga namatay nga nabanhaw. Gawa sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Naay maayo, mga tuog na lang ta, kay ugma sa Diyos buntag, maninda pa ta. Sige na, tuog na lang. Tubig! Tubig! Boss, tubig! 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 Ikaw, boss. Tubig, boss. Ikaw, ma'am. Tubig, ma'am. Tubig, Jess. Gamay na lang. Wait na. Purutan na lang. Tubig! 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 Ikaw, boss. Tubig, boss.
Tubig! Zing, tubig mo, Zing! Extra! Bila mo, Zing? Isa. Kaysa po, Zing, ha? Wala ko para sukli. Ano, Zing, oh? Salamat! Balik-balik! Tubig! Tubig, ma'am! Tubig, tubig! Bila na, bila? Jis, ha, Jis. Yes. Oh. Masukli. Salamat! Ay, mauna lang ni. Muli na ko. Hapon na kayo. Ugma na pod. Lingaw ka sa imong trabaho. Oo, kanang tingnan nyo kayo ganyan ay ang matinda. Kita man po, daghan kag halin ron. Oo, napagin na din sa amin. Oo, Mayroon no. Ihapon ta kay gutom na kayo. sige, sige. Ning! Ning! Diba na? Ning! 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 Asa man ka? Ning! Asa man bayhan na eh? Diba na? Ning! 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 Oh! Kaya nga naman! Naramday ka diha, oy, sige magagduwag tong hits. Kana, paglamok diri. Uy! Unsay nga no man, oy. Gutom na kayo, mangaon na ta. Kaya nga no! Gibiling ka kwarta? Pagpalit gani dito, punungi sana imong tong hits. Dahil kwarta, oh. Si Joshua may papalita! Usa may gamit ang bataa? Hoy, Joshua! Joshua! May tong hit ko. Sus! Pildi na sad ko! Dala ni kong pusin mga bataan! Hoy, Bernie! Suka nagabot ng mga bataan din sa ato, ah! Pero may lang ko kapildi! Nadas di malas sa mga bataan! Mabusay! Basta yung big, sulihan ka. Bukay kwarta, pildi na gay ko, imo pa kong papistuahon! Uy, asa man ka? Eskwela na ko nina, kasaluan may sa mga teacher, kaya sige makagkalit. Ano sa eskwela? Ha? Ano sa to? Uswas itong mga nilabhan dito. Di ba kayo naman tika sayo o tulog para sayo po mo mata? Kaya daghang bulan itong tiris balay. Masa pa may ipaabot ni mo? Lihok na! Sa taong ka ba nimo, eh? Dugay kita. Bigyan kong katamaluyan ng mga bataan. Basta. Palayasan din ng mga bataa din ha. Kung di ka di ka kapalayasan na nila, ako'y makuhawa ni Balay Berne. Kung dili na ko mapakita ni mo hangtod sa hangtod. Di ba nila? Kuya, sige lagi nagkasuko si Ninang. Mga tinday. Sige lang. Tinday. Ugma ba? Dalaw na to tanang mga sinina na to. Ngano day kuya? Mahawa na ta dire. Sige ka ko'y sininang tungod na to. Ugma ba? Ugang man ako ni maghatod sa eskwelahan. Mangita ko kwarto nga papanga na to. Para itong kapuyan. Sige kuya. Sige, maghampo na ta.
Set of pino ray. Brag buhok lang siguro ako, boss. Kira, boss. Problema. Eh. Ayo. Ayo. Oy, dong, jaka dong. Nong, namoy tabangan diri nga kwarto. Na, gamay ra lagi dong. 500 Asa man? Nara ni mo tanaw ka. Kani? Oh, dira. Na. Okay ra ni mo na. Ayos na ni Nong. Kay gamay ra Naman may kabuok. gamay kayo. Pila may binawan ni mo ani? 500 ang buwan. Nawala na ba ko sa kwarto? Basi mo balik lang kung ugma sa gabi ha. Oh, sige, problema. Sige ra magugmunya lang ang daon. Sige, salamat. Oh, sige dong. Asa ba pinatupa sila ninyo? Sila. Ayo! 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 Oy, dong, swa. Naglot! Gabi. Oh, magabisa dong. Yan ako'y kwarta nung. Dayon mo karon mo balhin. Oh, karon din. Oh, sige, wala problema. Yay, kwarta. Basta kay bawo na mo sa akong kuan ha, kabangan kada buwan ha. Oh, Sige sige. lang bahala ng Yahweh niya. Alagi sa kusina, na kwarto lagi kanaduan mo lang ikalabi. Oh, sige. Salamat na nga. Oh, sige daw, sige daw. Ay, hindi. Busy kay ko rin dong ha. Ako lang say, kuan rin dong ha. Sabta na sa ko dong. Salamat nung. Sige dong, sige dong. Happy birthday, Inday. Happy birthday, Inday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Inday. Oh, wish na ka. Wish na ako nga makahuman ko sa kong eskwela para ako maabot ako mga panganib. Yeah! Yay! Pila na edad mo, Inday? 12. Okay. Kaon na tayo, gato. Kini. Nay, ako yung wish niyo. Tara! Ayun ba? Kulit na. Kuya, mag-graduate na ko, ugma. Yay! Oo, Inday. Proud kayo ko nimo. Walay kabutangan sa akong kalipay. Nga mo graduate na kaog na. Inday, kung naa pa lang yun to si mama o si papa, malipay po dun to sila. Kuya, liwat ko ni mama. Oo, liwat kayo. Imong ilong, imong mata, liwat kayo ni mama. Kuya, kung ikadako na ako, kung makatrabaho na ako, palitan ti ka og nindot nga auto, og balay nga dako kaayo. Nya, di na ko rin mo paypayan, kuya, kay atong aircon ng tanan na tong kwarto. Ngano man ka, kuya? Mura lagi kag kahilakon. Lara ni Inday, mukha rin sa kalipay. Inday, saad na ko nimo. Dili gyud ka biyaan. Kamatayan ray makabuwag na to.
Sibak ko mawala ko na yung kalibutan na ba? Harap ko kanon na isimong kiliran na. Magpantay ka nimo. May buntag man o. Uy, may buntag sila day. Ato na kasi graduation niya karon. Good luck sa mong graduation day ha. Salamat ka na. Sa iyo ka ninyo no, at Manila pa rin kuya ha. Oh, day, ready na ka? Ready na kuya? Ha? Ma'am, hindi. Ano na lang puputo ba? Kung na lang kita kayo eskwelahan. Mitras alas 5 pa sa buntag. Paninda pagtubig sa kuya. Pero mapalitan ni kang Jollibee. Yes! Salamat kuya. Basta kayo inig ka naon na, mato ka nito sa school. I-attend ko sa imong graduation ha. Sige. Sige. Sige kuya. Kumain, day. Ito na ko. Ito na si kuya. I love you. Ganina na ko nagbuhat niya, ma'am. Sige lang, kalma lang kay basi maabot ron taud-taud ha. Ato lang paabot-paaboton. Asa naman si kuya eh? Upo man siya. Tagaw! Sige na, tagaw! Here are the graduates of grade 6 law. Girls. Julia and Vergara with honors. Uno, dos, tres. Manang malipay ni Jinday sa iyang graduation. Day, Julia, okay ra ka? Okay ra. Ikaw na lang naibilin ra ba na? Niyang sinisabot mo si mong kuya. Ano siya, ma'am? Nandito daw siya dire. Niya, unsa na marong urasa? Hapit na ra ba mo gabi? Maburi man kunin mo inday. Uy, unsa man?
kaya nimo? Wala ra ba imong kuya? Ihatod lang tika. Ha? Padung sa gawas. Dali na. Sa Manday, okay lang nimo ikara dito. Ang ako lang ba kay mura ra ba og ang oras padung narabak gabi. Kaya ra nimo. Murag worry man ko nimo dayon. Ihatod na lang giti ka ha? Mas safe pa hinuon ka. Kaya magkahanin mo. Sige. Hindi. Mugay Diyos mo na. Nas magana dito. Ako ha? Kuya! Sa nakakaroon, makatambong unta ka sa akong graduation. Sigurado kung malipay ka, imong inday maka-award og medalya. Inig sa kanimo kaya si tablado, kitang duha kaya ay magpalitrato. Handumanan sa imong inday og ako kuya. Bako pa mawala ng butana. Mahal kong kamanay sa mga nila. Pantay lang yan. Eskwelahan. Kasi na 5 pa sa mga tayo. Hindi na pag-ibig sa mga. Pero mapalitan ka Jollibee. Ito na si Kuya. Love you.
Hindi, Julia. Anak. Ay, hindi Julia. Ha? Pa? Kuya? Hindi, Julia. Ha? Pa? Kuya? Pa? Pa? Julia. Kuya? Kuya? Papa Jesus, salamat kaayo. Pinaagi sa damgo, giusan nimo ang among pamilya. Nakita na nako ang akong mama ug papa, nga malipayon silang gasudong nako, uban sa akong kuya Joshua. Salamat Papa Jesus, salamat. I love you Papa Jesus.